Verse 3, and thinkest thou this, O man, unaw-unaan ni o tao, that judges them which do such thing. Ang paghukom niya ato lang nagbuhat ha, and thus the same, that thou shalt escape the judgment of God. Unya, mausab na, kinahanglan yun ikaw maka-escape po ka sa judgment sa Ginoo. Once God mamatay ka judgment, o muna yung gingon, the judgment of God is according to the truth against them which commit such thing. Sumala itong nakahimo. Manong nahimo, manggunang himo, di hukom na lang. Muna yung gingon, kinanglan maka-skip ta ng judgment, ingon pa ni Apostol Pablo, ingon pa niya sa verse 4, or despise thou the riches of His goodness and forbearance and long-suffering, not knowing that the goodness of God leadeth thee to repentance. But after the hardness of the impotent heart, treasureth of into thyself wrath against the day of wrath and revelation of the righteous judgment of God. Moni ang iyang gingon din niya. Kinanglan ma-eskaputa sa judgment of sa Ginoo. Kay kung once maugman ta, ang sunod ana is kapungot. Wala yang gingon kapungot ang sunod ana. Pero kaning gitawag og ang riches sa Ginoo, ang forbearance ug ang long-suffering sa Ginoo, kanang goodness sa Ginoo, kabalo ba mo mulid na ngadto sa paghinulsol? Kanang pagpugong pa sa Ginoo karon nga wa pa siya naibalik. Unang dapat maghinulsol na ta. Mayingon mo nga naghinulsol naman mi dugay. Kabaw mo sa ginulsolan ninyo? Kung sa mga dapat usbo na to, i-repent. Kanang atang pag-ila sa Ginoo. Kanang mingon yung ka nga Ginoo na nga mali, yun may sa imong pagpangalagad. Nabasa ko sa Old Testament nga, walay tao daw nga nila, nga ang ilang gibuhat sa Ginoo, mali. Wa mo po'y nagsulti, kung unsay mali, kay nga naman, nagwali, wala man giripro, wala man gikurek, wala po gi-instructionan. Wali man lang about nga ang Ginoo naigugma nimo, ang Ginoo napakamatay nimo, which is wa sila kabalo kung kinsay gipakamatyan, wa sila kabaw kung kinsay gikaluyan, wa sila kabaw kung kinsay gigugma. Kasi gilagugma-gugma. Nagsulti ang pulong sa Ginoo, gigugma niya itong naigugma niya. Nya kung wa day naigugma ng tao, gigugma lang yapon sa Ginoo. Gikaluyan to sa Ginoo katong gusto niyang kaluyan. Kinsa man to iyang kaluyan nga gusto niya kaluyan, katong nangayong kaluoy sa Ginoo. Katong nagbuhat og mercy kay ang Ginoo wala nagdesire sa imong offering and sacrifice, but mercy. Once nga magdala ka og sacrifice and offering, bisan ang imong body imong giani dinhi. Why? Because by the mercies of God, mo nang ningon siya, present your body a living sacrifice by the mercies of God. Pinaagi sa kaluoy sa Ginoo. Nga Ginoo, ihalada ko niya akong kagalingon. Maluhi kay kanako tabangi. Kay nga naman, ang pulong sa Ginoo is judgment. Walay usa nangita, walay usa nakasabot. Ano yung gingon? Matod pa niya, please return into the dust, and the spirit return to the Lord. How about thy soul? Manang gingon dito sa Ecclesiastes. Ito atong gibasa, matod pa niya diri. Sa chapter 12, verse 7 and 8, no? Dito gisplikar kung ang tao mamatay na, ang iyang lawas mubalik sa ulo, yung espiritu mubalik. Ang kalag, bitaw na ang mga tao nga nun ay kalag-kalag, kaya ang kalag na sa minteryo. In the twinkling of an eye, katong iya sa Ginoo, mailisan at lawas di madunot. Pero sa dili pa mubalik ang Ginoo, di isa na sila mamangon, basta tagaan na sila lawas nga di madunot. Bisan katong mga daotan, lawas di madunot. Nga naman, aron mo saper nga to sa kapungod sa Ginoo, kanang forever mo, gingon sa pulong sa Ginoo, nga ang corruption, lamyo na nasa in corruption, tanang tao aron
patagamtaman yun niya ang kapungod sa Ginoo. Nagtuo ba mo nga ang Ginoo, dili mo patagamtan, pagkapatay mo, patay na lang ka. Naisulat dili sa kuan sa Ginoo nga din ang tao gayud silutan niya sa walay katapusan. So unsa pagsilot kung wala na nay kinabuhi, mo bitaw na nay pulong sa Ginoo, dili tanan mga matay kundi tanan mga usab. Usbon yun na niya ang imo ang kinabuhi. Wanang gingong karon pait pa atong kinabuhi. May ganin niya atong kinabuhi. Ang atong lawas mubalik dito sa abog. Unya ang atong espiritu mubalik sa Ginoo. Ang atong kalag magpaabot lang pag-ilis ini kung asa na tapadulong. Muna samtang nga dili pa ta mawala ini kalibutan na nga matud pa niya di ta irison dili sa kalibutan. Mao nang gingon mga lagad dito sa Ginoo. Ang Genesis, no? Ingon pa niya sa chapter 2 verse 7, and God formed a man of the dust of the ground and breathed into his nostril of life, and man become a living soul. Nahimo siyang living soul. Buhi nga kalag buhi. Nang gingon ikaw karon kay gibutangan man ka og giporma man ka sa Ginoo, nga gikan sa abog diya sa ground, unya gihuypan man ang nimong ilong, muna paghuyop sa ilong sa Ginoo lisulod ang espiritu, muna nga kung mamatay ka, ang espiritu mo balik po na dito sa Ginoo, kaya gisuod naman na sa imo, aron mahimo kang living soul. Muna ang tao, living soul na siya. Sa 1 Corinthians 15:58, ingon pa ni Apostol Pablo, nagpa-remind siya, and so, it is written, the first man, Adam, was made a living soul. Gibuhat siya si Adam a living soul. And the last Adam was made a quickening spirit. O ang last na Adam is a quickening spirit. Unsa man ang quickening spirit? Kanang espiritu nga namukaw. Gipangpukaw niya ang living soul. Bisag gitawag kag living soul. Mao na kinsa man ang living soul. Ang tao nahimong living soul. Ingon pa niya dinhi sa John chapter 5. Verse 21 to 24. For as the Father raiseth up the dead and quickeneth them, even so the Son quickeneth whom he will. For the Father judgeth no man, but hath committed all judgment into the Son, that all men should honor the Son even as they honor the Father. He that honoreth not the Son honoreth not the Father which hath sent him. Ingo pa niya din, verily, verily I say unto you, he that heareth my word and believeth on him that sent me hath everlasting life, and shall not come into condemnation, but is passed from death into life. Tanawa, passed from death into life. Ang mutuo niya, ako magaingon kaninyo, sigurado. Ako mag-ingon kaninyo. Ang naminaw nining pulong, unya mutuo, nga gitawag on him that sent me. Ingon pa ni Jesus Christ sa amahan nga nagpadala nako, hath everlasting life. Everlasting life yung gingon na. And shall not come into condemnation. Dili ka mo ato sa condemnation. Dili ka mo ato sa judgment. Kita mo ato sa judgment. Katong mamatay after this, the judgment. But is passed from death into life. Kung dili mo labang ka sa kamatayon ngadto sa kinabuhi, kabaw mo sanang death yang gingon. May spiritual physical na, mo bitaw na kung gingon ang natural spirit. Mo nang gingon mamatay ginakas ka. Unya kung mutuo ka, mupas ka sa kamatayon, makabatong kag spiritual life. Mas kuyaw ang spiritual death. Kaya ba yung kanang spiritual death? Muna ang second death. Muna kung gingon niya, ang first death is minteryo, ang second death is imperno.
Huwag ka na nangalagad ta, kinita na ato pagpangalagad, spiritual ni. Pagbati ni ba, nga naay Ginoo, nga nagbuhat ining tanan, nag-andam ining tanan, nga ang tao gitagana kung siya buutan, kung maayo siya, dito siya sa langit, everlasting life, kung siya daotan, nato siya everlasting punishment. Manay buot pasabot sa pulong sa Ginoo. Nga mo na iyang gingon, ang amahan daw kuno, nag-rise it up, the dead, iyang gipang puka o gipang banhaw na kamatayon and quickening them o iyahang gipukaw gipang bangon niya gipang banhaw niya mga nangamatay unya iyahang gipukaw even so the son quicken it whom he will. Bisan ang anak sa Ginoo iyahang gipukaw kung kinsa to iyang gusto. Unya ikaw day gipukaw day ka sa pagkamatay ni Kristo Jesus. Kinsa iyahang gusto, whom he will. For the Father judgeth no man, kaya ang Ama manggod wala na naghukom sa mga tao. But hath committed all judgment unto the Son. Kung dili ang tanan, muna dito sa judgment dito sa anak. O bitaw na ang anak ni ani siya, kumutuo ka sa anak, kipagsulti niya ang dili gusto, gisulti niya ang gusto, wanang giingon niya, correct niya, gi-instruct niya. Kasi yung gi-instruct siya ang dalan ha, siya ang dalan. Kamatuoran o ang kinabuhi. Dili mapudmingon ta siya ang dalan, kamatuoran, kamatayon. Kinabuhi. Kung natin kamatuoran, so magtinuod yun. Buhi, buhi. Dili patay, dili patay. Kaya kung mamatay man ang tang, anong mga lagin, ngano mangayo man ta sa Ginoo kaayuhan kung masakit ha. Kaya di ta gusto. Diba? O kung di mo gusto, kung sa inyong waton, unang tama gito ang gingon sa Ginoo ni Jesus Christ. You serve the scripture because in them there is eternal life and in them testified of me. O diya, kuno daw, naa diyang eternal life, unya ka na, nag-testify kang Jesus Christ about anang life, but you are not willing. Di lang mo gusto, di lang gusto. Judgment na sa ginawa, pag-ingon niya, di lang mo gusto because the love of God is not in you. Kaya wa man gud mo higugma sa Ginoo, wala ang gugma diha kaninyo, mo nang dili mo willing. Nya wingon ra mo nga ako iya ka higugma ko sa Ginoo. Kunya ka mutuo mo appointed, mo nang mahadlok ta. Nga nay mo patay na to, kabaw ba mo kinsa tong enemy? Unsa ta tong gibasa sa scripture unsa gingon ni David? Da obligado tong scripture daw primero. Kung sige na tagbasa yung scripture niya, huwag mo kay balo ato. Glad. Bangon. Ako siya magkuhan sa iskuhan. Ang scripture ba, ako ipasabot ninyo bang anong gibasa to nato katong panahon ni David. Balikon ta lang ito, kaya naigisulti ni David dito. Ano makasabot yun mo ba kung unsa gayoy gusto sa Ginoo, unsa giingon ni David? O kana ha? Tudloy ako o Ginoo sa imong ipabuhat. O ipabuhat mo kanako og tultuli ako sa agianan nga layo sa kadaotan kay daghan ako mga kaaway. Daghan kayo sa mga kaaway. Kabaw mo kinsa atong kaaway? Ingon ni Jesus Christ, ang atong kaaway po na niya. Siya mo ipayit nato. Wanang naay gitawag og twinkling of an eye because the last enemy of God is death. Aron dili daw ta mahadlok every hour. Manay gingon sa 1 Corinthians chapter 15 verse 30. Why we should stand. Makuha ba niyang 1 Corinthians 15, 30? Wala, dili. Basala na niyo diya. Manay gingon ni Apostol Pablo, mo nang ibutang sa Ginoo ang order nga ang tao gayud mabutang sa order sa unsang order nga ang iyang lawas mailisan nga ngano man kay baka kwanta kanunay daw kuno makahadlok kanang mahadlok ta ba o sa tinuod lang si Jesus Christ ni anhi dinhi aron pagkuha sa atong kahadlok sa kamatayon kaya ang tao mahadlok man gyud mamatay
Kamu di ba mo madlok mamatay? Ang tao madlok mamatay pero wa siya kabalo nganong mamatay siya. Unya unsay dangatan niya sa kamatayon. Ang giingon sa Ginoo, appointed unto man once to die, nga after that judgment. No? Ang tanan mga gisugo sa Ginoo nga wa buata mo na judgment. Wala yang giingon dinhi. Quickening. Nga matod pa. Even so the Son quickening whom He will. Kabaw mo sa ng quickening, quickened, to make alive ba? Kung ikaw na himong living soul, himong pagyud kang alive, revive, himong pa sa dictionary, to cause to burn more intensely. Kanang musiga pagyud ka, mudagaya ba, abundantly, himong life ba, kanang abundantly ba nga walay balatian, wala tanan, hayaay diya sa Ginoo. O na ang life na sa Ginoo kay protektado ta. Wala inong daningon sa Apostol Pablo sa diya mag-gather daw ta. Wala kung dili gani katapos. Wala ang giningon si Apostol Pablo sa inyong pag-gather di ko malipay ninyo kay ngano man mura mo magtigom diri sa simbahan, murag wa mo'y balay dito kay ngano man ang ilabag yung pag-gather go. Sabi nimo sa simbahan mag-gather sila, mangaon man gud sila. Kaya ang ilang ihalad mga karnero man, usa man ang karnero, dugo ra may ibutang dito sa simbahan, isablig lang na sa kilid sa simbahan nila, sa tabernakulo niya, ang unod, pangaulo na sa mga tao na nambong. Unya mga tao na nanambong, murag, ilang hunahuna ba, giingon na Apostol Pablo, murag mamugwa mo'y balay, mga mo, kaon ra gyud mo. Wa gyud mo kay balo nga kanang ninyo ang gikaon, nga gihalad na sa Ginoo. Nga di, pasalamatan unta ang Ginoo, o na yung gingon nga, din wala malipay kay ngano man ang uban mautad pa niya nanganimod dinhi mo nang inungdan nangasakit mo nangamatay mo o nangaluya mo mautad pa niya nangaluya mo nangasakit mo nangamatay mo kay ngano man dili man gud mo takos mo anhid dinhi o pud na kung kita dili takos sa Ginoo mo na natay balatian mo na nga kung ikaw ni anhid dinhi dili gani katapos mo nang giingon niya, present your body a living sacrifice, holy, acceptable. Kanang balaanon na kung wani ka din, mo na pangayo ng pasaylo. Kanang wa nang kay kalaban. Kaya nga naman, aron ang imong kalaban, mahimong peace. Kaya nga naman, atong kalaban, dagang kayo, he is like a roaring lion, yung pa ni Pedro. Ang atong kaaway, nagalimot na, sama sa layon, nagagulog. Mangita, nagtukbunon. Tanawon, ragyod ka, kung unsag yun ka. Muna pag-abot sa panahon, matukob ka. Munang mangayog yung tabang sa Ginoo. Anong quickening to make more rapid. Muna yung gitawag quickening. Bisag buhi ka nga kalag, pero pukawon ka sa Ginoo nga din kanang imong pagkakalag. Siyempre, kanang imong kalag, padulong magina dito sa lubganan because of your life. Munang ningon si Job nga, ang ako ang kalag na wiri sa akong life, kaya ang gibuhat sa life nako. Manang giingon wala nang naglakaw sa dalan sa Ginoo. Wala yang giingon dinhi. Kanang quickening is ma-revive na ka, mausab ka ba kanang ma-alive na gyud ka dias tubangan sa Ginoo ba nga ang atong unang panahon nga ikaw living soul, wa gyud ka nag-ila sa Ginoo. Wala gyud ka. Mao nang niingon si Solomon sa Ecclesiastes, kinahanglan mo join ta sa mga buhi. Kanang buhi sa tubangan sa Ginoo ba? Kanang dili ingon nga patay ta nga baliwala lang na kulong sa Ginoo. Kaning last Adam, iyang giingon the last Adam was made a quickening spirit. Mo na ang amahan daw mo na nagapukaw, nagapukaw sa mga patay. Mao sa na ang anak namukaw po na dito. Kinsa iyang gipukaw kana si last Adam, kinsa man last Adam, that quickening spirit, mo kana si Jesus Christ. Mo na ang naghatag kanato og kinabuhi. Mo na nga importante gayud nga unta kita napukaw o gipukaw sa Ginoo nga kanang atong pagpangalagad, labi na ang apit na mobalik ang Ginoo. Paningkamuti gid ninyo nga mo ani ta dili kanang sa plano gyud sa Ginoo. Mo na ang judgment sa Ginoo sa gingon ni Solomon ani David sa Psalms 127 verse 2. It's been to sit up, to wake up early and sit up late,
vain na. Bisag naa ka sa simbahan, kawang lang gyapon na. Una nga i-execute yun na ko na aron dili na masayang inyong pag-anhid diri. Muna yung gingon diri ni David sa Psalms chapter 80 verse sa verse 18 and 19. So will not we go back from thee? Quicken us, and we will call upon thy name. Turn us again, O Lord, God of hosts. Cause thy peace to shine, and we shall be saved. Muna prayer ni David, ha? Madili ta mo yung magsigit ang ampo niya, di na to sundugon kang David nga prayer. Si David ba nga to ang itawag salmista, mga pagpanghangyo sa Ginoo. Nga matod pa niya sa verse 18, so will not we go back from thee. Muna hinungdan di mo anak nimo. Nga matod pa niya, quicken us, pukawa mi, and we will call upon thy name. Aron tawgo na mo na imong ngalan. Muna ang tanan mo tawag sa Ginoo, ang tanan ni duol sa Ginoo, because di pagpukaw na siya. Muna ningon si David, pukawa mi, Ginoo, pukawa gid mi. Sa 19, turn us again, balik ka na ko, o kanamo, O Lord God of hosts. Cause my peace to shine, imuha ang imuhang. Thy peace to shine, nga imong naong musidla kanamo, aron kami mga luwas. Manang, nga ang naong sa Ginoo ba, ipatubang yun, kay kung italikod na, kung itago na, trouble ang labas mo na ninyo si David, at tubangan yun may Ginoo. Pasidla kay mong naong kanamo aron kami mga luwas. Una nga usa ka butang nga din kung kita mga lagad sa Ginoo dili nang ingon nga pangalagat ta. Kay ang judgment sa Ginoo is true. The judgment of God ingon ni David are true. Sa Psalms 119 verse 50, this is my comfort in my affliction. For the word hath quickened me. Una nga, matod pa ni David, nga matod pa niya, mao ni ang nag-comfort sa ako ang mga pagbati. Ang pulong sa Ginoo nagpukaw nako. Mao bitaw na nga kita maminaw ta kanunay sa pulong sa Ginoo kay mao ni mupukaw nato kanunay. Mupanumdum ba kay wala pa man kita ni abot sa finishing o sa ending nga ang Ginoo gayon. Aoy muhimong hingpit na to kita makasala mo kita kay ang frame nato is abog raman ta. Muna nga din ang prayer ni David nagsulti siya. This is my comfort, mo na akong comfort in my affliction. For the word hath quickened me. Kanang pulong nga di nagpukaw nako. Muna imposible ka na sa tao nga di maluwas kung siya pulong sa Ginoo. Mo bitaw na kanang atong lawas. Muna inungdan ang mga tao daw kuno, mga matay, because wala nga pagpukawa sa Ginoo. Appointed man na sila. Muna nga karon kita, gipangpukaw ta sa Ginoo o magpapukaw ta sa Ginoo. Kaya ang gusto gayon pukawon ni Jesus Christ, iyan ang pukawon, ang dili. Muna yang gingon diri sa Roma. Sa Roma chapter 8, verse 11 to 15. But if the spirit of him that raised up Jesus from the dead dwell in you, he that raised up Christ from the dead shall also quicken your mortal bodies by his spirit that dwelleth in you. Muna yang gingon na, ang espiritu nga nagpukaw kang Jesus Christ ug nagbanhaw gikan sa kamatayon, nagpuyo man ka na ninyo nga mao ka na ang nagbanhaw kang Kristo gikan sa kamatayon, mao sa na ang magpukaw sa inyong mortal bodies, kanang madunot nga bodies by the spirit that will in you. Mao ka na ang mupukaw nimo kanang nagpuyo, mao na nga kinahanglan gyud na atay pulong sa Ginoo, mao ni nagapukaw kanunay nato. Sa verse 12, therefore, brethren, we are debtors, not to the flesh, to live after the flesh. So, busa, kung ang pulong daw, o ang espiritu ba nagpuyo, habi niyo kining espiritu sa Ginoo, pulong niya.
nga din atong bation ang pulong sa Ginoo. Mo na yang gingon, kung nagpuyo na din nimo, mo na ang nagpukaw sa imong mortal bodies. Nagpabangon siya, nagpabuhi siya ba? Nga matod pa niya mga igsoon, we are debtors. Utangan ta. Dili sa unod. Nga aron magkinabuhi ta sa unod. Nga ang Ginoo nagpukaw nato, nagbanaw nato, so therefore utangan ta sa Ginoo. Nga kanang espiritu sa Ginoo dapat mao natong buhaton. For if we live after the flesh, ye shall die. Kung makinabuhi manggod mo subay sa unod, mga matay gyud ta. Kanang die dili ni ingon spiritual man na. Die man yang gingon mga matay. May spiritual man nagma physical, mas kuyaw ang spiritual. Wala na kay labot sa Ginoo kung mamatay ka sa spiritual. Matod bang gani iyang gingon dito sa Thessalonian man to? Quench not the Spirit of the Lord. Ayaw, palungan ninyo ang Espiritu. Kung sa pagkagmamatay, mo nang ninyo sa pray without ceasing. Rejoice evermore. And quench not the Spirit of God. Ayaw ninyo na palunga. Grieve not, napay gingon na Apostol Pablo, grieve not the Spirit of God. Ayaw ninyo pagkasukan ng Espiritu sa Ginoo nga na ninyo, kanang gibati ninyo nga mga Kristohanon mo, niya, base niya kaninyong pagbati, suko ng tulong sa Ginoo. Kamatod pa niya, for if we live after the flesh, ye shall die. But if ye through the Spirit do mortify the deeds of the body, ye shall live. Wanang mortify daw. Kabaw mo sana yung mortify. Kaulawi na imong lawas. Ang ubang tao, di maulaw sa iyong pagkakristuhanon. Kanang maulaw ka ba, magbuhat ka og dawtan dias bangon sa Ginoo, i-mortify na na. Ang meaning sa mortify is kanang i-kuan yun na ba, i-diskuan yun na imuhang lawas ba, i-reject yun na. Mo nang gingon sa dictionary, kanang gitawag niya kung naaman diya kanimo ang Espiritu. Mo na nga, but if through the Spirit do modify the deeds of the body, ye shall live. Kung ang Espiritu nasa imuha, kinahanglan, manang gingon, ang buhat sa unod, mo na iyang gingon, matod pa niya, ulaw-ulawi po na ba, ayaw ka ingon nga din ikaw, nangalagad sa Ginoo, niya, pariya lang yapon mo sa tao nga wa nangalagad sa Ginoo. Manang gingon, kaulawi po na nga ikaw, parihan nila. Kaya ano man, naaman gud ang Espiritu nimo. Sa verse 15, for ye are not received the spirit of bondage again to fear, but ye have received the Spirit of adoption, whereby we cry, Abba, Father. Manang gingon, maninungdan nagtawag ta sa atong amahan na nasa langit. Because nadawat nato ang Espiritu sa adoption, na-adapt na taniya ba? Kaya wa man nato nadawat ng Espiritu sa bondage ng gyapon tayo ning flesh. Mana yung gingon, if we live in the Spirit, we live also. Diya sa kinabuhi sa Ginoo, kanang the life which I live, we live in faith of the Son of Jesus Christ. Anang life nga ato ang kinabuhi diya kang Kristo Jesus. Ikinabuhi po nato na diya sa pagtuo. Pagtuo gyud sa tanang mga sugol sa Ginoo. Mo na yang gingon, mortify the deeds of the body. Kaulawi nga ang buhat sa imong lawas kung mahimo pa oy lawas. Mo na sa adlaw gani sa Ginoo, ibutang yun nga ang Ginoo gayud. Mo nang gingon imong giila o gitahod. Kaning adlaw sa Ginoo, kinahanglan dili ni imo. Nanglan magani ingon pa niya, ma-convince ka kay ang tinuod na convince ining adlaw. Mao nga ang tinuod nagpasalamat sa Ginoo. Mao na ang tinuod nangaon sa pulong sa Ginoo kay ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang. Kundi sa matag pulong sa unsang paagi nga ikaw nikaon kanang imong giila kining adlaw ni kay diri pa ta adlaw o karong adlaw ra ta mangaon sa balay sa Dios. Aron adlaw ta mosulod sa balay sa Dios kay kita iya man ta sa Dios. Sulod ta nining adlaw sa balay sa Dios nya mangaon ta diya sa balay sa Dios pinaagi sa iyang pulong. Muna yang gingon. Ang 1 Peter chapter 3 verse 18, for Christ also hath once suffered in the flesh for sins, the just for the unjust,
that ye might bring us to God, being put to death in the flesh, but quickened by the Spirit. Nga matod pa niya, kay si Kristo daw kuno nag-antos sa makausa sa iyang unod tungod sa itong sala. Napakatao si Kristo, nag-antos siya, gipasan niyang krus tungod sa ato ang sala. Alang sa mga matarong o sa mga dili matarong, aron madala daw ang mga tao des tubangan sa Ginoo nga being put to death. Ingon nga ikaw naa sa kamatayon, being put to death. Nga matod pa niya, siya gipatay, no? In the place, nga sa unod gipatay siya, gilantang siya sa cross. But quicken it by the Spirit, gibanaw siya sa Espiritu. Abaw mo sa ng Espiritu, the Word of God, the light that shineth, kanang pagpahayag sa tuwa ba, kung wa mo pahayagi mo nang inungdan nga diin, baliwala lang ninyo pag-ani diri, maminaw lang mo, nang maminaw, pero di ay pag-abot sa panahon sa Ginoo, wa day sila manang giingon reprobate day, kanang gitawag og disqualified day, mo na giingon ni Apostol Pablo, although they know God, but in their works they deny. Manang giingon reprobate, kanang giingon disqualified. Wala si Jesus Christ is a quickening spirit. Ephesians chapter 2 verse 5 and 1. Verse 5 ta magsugod, bubalik na ta sa 1. Even when we are dead in sin, that quicken us together with Christ. By the grace, ye are saved. Manang gipukaw ta, pinaagi sa grasya, maluwas kita kay gipukaw man ta. Sa verse 1, balik ko na to ning Ephesians chapter 2 verse 1. And you hath He quickened who were dead in trespasses and sin. Ug ikaw daw kuno gipukaw ka diha sa gikan sa kamatayon sa kasalanan o kalapasan. O kanang ang ato ang mga pag-alagad atong unang panahon, sige lang tagpangalagad wa ta kabalo unsay sala na trespass na to, sa tinuod lang ang atong sala, ang sala nila kanang pag-ilalang sa Ginoo. Nagsimba tuod sila pero wa sila nakaila sa Ginoo. Kanang in their words di deny ba? Wa bitaw na kung kita magsimba man, kanang ipakita gyud nga sa imong pagsimba, nagsimba ka sa Ginoo, ipakita kung ikaw ba gyud tinuod nga nagsimba sa Ginoo. Paggawas day sa lawayon, pagsulod diri, uldo nga di naa siya diri pero wa day natuman niya ang mga tanan mga gitawag og obligation, kanang mga pagbuhat nga unsaon pagsimba para na for example, wala nato ilha kanang Ginoo nga atong gianhi dinhi, basta lang nga diin kita makaanhi dinhi, wa kita naggunahuna nining adlaw ni nga kining adlaw ni mao ni atong life, mao ni ang adlaw gibuhat sa Ginoo. Mana mga tao mo adto lang nga wa gyud naggunahuna nga adlaw ba na sa Ginoo, which is nga ang Ginoo nagkinahanglan sa imong honor and glory. Mana inungdan nagsulti siya daan na ang judgment sa Ginoo atong una daw kuno sila pagpangalagad ang simbahan ang adlaw nila full of glory. But now daw unsa daw karon as nothing. Yang mingo ka Ginoo puno man mi sa imaya, gani ingon ni Apostol Pablo, for all have sinned and come short of the glory of God. Ang tanan nakasala nawad-an sa imaya sa Ginoo, giunsa man pagbalik ato sa pagimaya sa Ginoo be. Do na bay nagtudlo ninyo sa kamaturan, do na bay naghukom, do na bay naghatag og justice aron ang Ginoo mahimaya. Mo bitaw na karon gipukaw ta niya nga gikan sa kamatayon sa sala, unya gipukaw ta ngadto uban kang Kristo, pinaagi sa grasya, ye are saved. Kanang grasya ba nga gihatag sa Ginoo, dili sa tanang tao, basta katong tao na din nga di nakailalang sa Ginoo. Mo ni ang prayer ni David ba? Ingon pa ni David, and quicken thou me in the way, quicken me in thy righteousness. Anong ang prayer ni David, matod pa niya, pukawa ko sa imong mga dalan. Kay ang kung atong basahon ni ang tao manggod, ang iya daw gibuhat, ang iyahan ng kaugalingon dalan, mo nang naigingon ni Isaiah
Sa tinuod lang inyong dalan, dili na dalan sa Ginoo. Kung ang dalan sa Ginoo, dili na inyong dalan. Mas taas ang dalan sa Ginoo kaysa inyo, ha? Wa bitaw to nagtudlo ang Ginoo, ingon panirimaya, agi ka mo sa dating daan. Unya unsa lang gingon dili mi mangagi mo na sa latod pagsulti pagabot ni Jesus Christ. Gipadlong yun sila kay ang ilang mga dalan ilahalang kaugalingon. Mo na si Jesus Christ nag-ingon na lang siya, "O ako ang dalan ug kamatuoran." Mo na nga ang dalan, mo na si Kristo na usaw na to pagbuhat anang dalan nga mao si Kristo. Mabita na ang Roma chapter 4 verse 6, nagisgot kang David ba? Ingon pa niya di sa Roma. Nga din ang blessedness, ang bulahan, mga taong bulahan, ato ning isgutan. Kay si David o si Apostol Pablo, nagisgot po, nga ingon daw si David, ang mga bulahan nga tao mo ni. Ingon pa niya din sa chapter 4, Roma chapter 4 verse 6, to 7. Ingat pa niya, even as David also described the blessedness of the man, unto whom God imputed righteousness without work. Tanawa, bulaan yun to ang tao nga diin. Gi-impute sa Ginoo ang righteousness. Nga matod pa niya without work, bisag wa ka nagbuhat, gibutang sa Ginoo nga ikaw magbuhat yun. Wala tuhuig yun nga kanunay ka magbuhat sa righteousness kay ngano man ang Ginoo nagbuot ana. Dili lang magpaabot ka nga diin maminaw lang ka sa pulong sa Ginoo, wa ka daw gikabalo sa righteousness sa Ginoo. Wala ang gingon ni David, nag-describe siya sa mga blessedness of the man unto whom God impute righteousness without work. Nga ang Ginoo mao ay nagbutang anang righteousness sa imo, ha? Nga nagtudlo unsay buhaton nimo, unsay righteousness. Mao na ang taong bulahan kung kita gitagaan ta og gitawag og kailata sa righteousness without work. Mao nang gimong bulahan ta. Sa verse 7, saying, "Blessed are they whose iniquity are forgiven and whose sins are covered." O dili tanang gipasaylo, ha? Kung dili katuraman tao mga gibutang sa Ginoo nga gikubiran nilang sala. O sa pagi nga gikubir gipasaylo ay mong sala be. Mingon ka pagkamatay ni Kristo gipasaylo niya ang tanan. O ato mo lang nag-ingon siya. Siya mo ay naglukat sa sala. Mo nang giingon siya nga ayaw mo pagpakamatay kay nagpakamatay nako. Kaya ang bayad sa sala mo nang kamatay nganong namatay because sila man nagkaugling bayad silang sala. Mo na iyang giingon dinhi bulahan ng tong tao nga din ang iyang sala gipasaylo. Kinsa man tong taong gipasaylo yang sala, kabalo na sila, kabalo mo. Nga kahain yung sala gipasaylo ngadto sa krus, apil ka mo nga gipakamatyan ni Kristo. Di ba ningon si Kristo judgment niya ang iya lang gusto, ang iyang kaluyan mo to yang gusto. Ang iyang pukawon mo to yang gusto. Kung kinsa to yang gusto mo nagpangayoon kanunay nato nga usa unta ta. Mabatunan nato na ba mo nang giwa ang atong pagpangalagad mao kana ang paghangyo sa Ginoo. Mao bitaw nang ningon sa Apostol Pablo sa Roma chapter 12, I beseech you therefore my beloved brethren by the mercies of God. Pinaagi sa kaluoy sa Ginoo mo nang mangalagad ta, pinaagi sa kaluoy maluoy kay Ginoo nga unta madawat nimo ni ang among halad ya kanimo, ma-accept nimo nga mo nang himuon natong huli. Kaya ang Ginoo dili maluoy, sayang na imong pagsimba. Muna yung gingon din blessed is the man to whom that the Lord will not impute sin. So bulaan tong tao nga diin kaniya, wala gibutang ang sala, ginairis kanunay. Kinsa man ang gi-iris iyang sala, kinsa man tong gipardon sa Ginoo. Kato kung giingon dito sa gitawag Jeremiah ba ito, chapter 5 verse 1? Or Isaiah 5 verse 1 nga matod pa niya nga run to and fro in the street of Jerusalem. If you can find a man who execute judgment, so I will pardon it. O bito na kung gi-execute ang judgment sa Ginoo sa tinuod lang, kung wani man lang diri, baliwala lang ninyo ni mga sugod sa Ginoo. Mo nang giingon after that kanang judgment after kamatayon kung mamatay judgment ang labas
O bitaw na dunay dalan gingon sa Ginoo. Dunay dalan nga gi hatag sa Ginoo dis kalibutan. Wala inungdan ang light si Jesus Christ ni anhi because atong dalan manggod. Anang dalan gay na to? Ingon pa ni Joba, why is light given to a man whose way is hide, and whom God hath hid, hids in. Aba mo sa nang hids in. Ang dalan manggod sa tao gitago, o ang dalan manggod para sa tao gitago. Ang gihatag ang light kay ngano man o gipahayag daw kuno sa Ginoo kay ang dalan manggod kanang ningon si Jesus Christ, I am the way, the truth, and the life. At tinuod lang kung wa ka pahayagi, wag yung kakakita ng dalanan na. Wag ka katultol na. Mingon ka bisan si Jesus Christ imong gituhuan. Wala na nagpasabot nga ikaw niagi sa dalan. Sa tinuod lang ang dalan nga gipadayag sa Ginoo, pinaagi sa light, gitaguan na. Gihids ba? Gihids in. Ingon pa ni Job. And whom God hath hids in. Kanang hids, kanang gikural ba? Dunay boundary. Dunay barrier, dunay limit. Dili ka basta-basta makaagi diha, makaadto dito. Dili ingon kapag dawat nimo ni Kristo. Wa ka kabalo sa imong buhaton aron ikaw makaagi ana. Wala gyud ang dalan ra nimo mo na giingon dito ni Solomon, there is a way that seems right unto a man, but thereof the end is dead. Nagtuo siguro sila nga tama na ilang dalan, pero mo nang hinungdan nga mang mga matay, kaya ang dalan nga ilang gagian is dead man. Ang Jeremiah sa chapter 1 verse 8, ingon pa niya, and unto these people thou shalt say, giinan si Jeremiah, ingna ni mga katawa ni, thus said the Lord, behold, I set before you the way of life and the way of death. So, nagatag na ang Ginoo sa dalan sa kinabuhi o ang dalan sa kamatayon, pero ang ilang gipili mga kamatayon lang gyapon. Wala si Jesus Christ niya ni, wala niingon na lang siya, I am the way. Siya ro di mo mutukan Jesus Christ. The truth, the life, dili kamatayon, life, the way of life. Kay wa man sila nito atong the way of life. Dit man ila, mo na karon si Jesus Christ nag-ingon nagyud the truth and the life. Unya, mingon ta, Lord, kung mo follow me nimo, di ba may mga matay? Sigurado, the truth and life. Nawatod pa niya din nga din adunay dalan ha. Ang tao wa manggod mo nang mingon ka ngano man mamatay ang tao because wala ko kawa nga diin muagi siya sa dalan sa kinabuhi. Mo nang giingon ni David nga tudlo imi sa dalan nga matod pa niya nga quicken it us in your way. Mo nang kanang pukawa mi sa imong dalan nga oy mauning dalan mo bitaw na ang wali is correction. Mo na ang wali reproof badlong kay basig dili din na mo ang dalan. Pagsige lang tag pangalagad mo nang naitabo sa Israel. Naadto sila kang Hitler kay ngano man bisan sila nagpakita pag ila sa Ginoo. Labi na karon ho naminaw ko sa mga YouTube sa Israel karon. Ang kalaban sa Palestinian ron mga Zionites. Abang mo ng Zionites? Mga people of God yun na nga mo ng mga tao nga diin nagdaig sa Ginoo. Pero ilang kalaban mga Zionites. E doon naman ko'y armado ang Zionites. At unang pagsugod yun sa Israel, kay prophecy man gud sa Bible nga ibalik daw ang Zion. Unya, ang Zion, ang mga Zionites, naghimo ang armado. Mo nang gitawag ko kanang na pinakakuya kayo sila nga sa ganing sundalo, elite soldiers. Tinuod na naisulat pa po na akong gibasa bantog ra kay nga dun sa ila lang kaugaling pamaagi ba pero ila gidala ang pulong sa Ginoo. Sila mga elite soldiers nga pinakakuyaw dis kalibutan. Ay drama tunguna nga ang tibuok eroplano ba kay daghang may Israelites give speeds. Abot asa to gidala. Nga daghang kay Israel gipalukat unya kay naa may elite mga kuyaw kayo mga Zionite ilang gi adto dito
gamay rin na, duha rin siguro yung namatay ang tao. Na purot ang mga terrorist. Kung siya ilang pamaagi, bagiunsa nila kanang paglukat, pagluwas tong mga hostage dito. Wala na kayo dito. Atod karon gaagapon nagtanaw ko about anang Israel karon ang kalaban sa Palestine Zionites. Nya kanang Zionites, meaning sa is spiritual. Kita mga Zionites man ta. Nya usay ang tao, ang Pilipino sa Zion nang ba? Kanang dili maninuod ba? Kanang Zion is the place of worship ba? Kanang mga tao nga nag-worship kaning atong lugar, mao ni atong worshipanan sa Ginoo, the place of Zion. Mao nang giingon kinahanglan ang standard gyud sa Zion. Mao na atong buhaton nga nagtudlo si Jeremiah, mo bitaw tutong una. Nagkiskutag standard. So may mga standard sa Zion. Si Jesus Christ nagsulti po about sa dalan. Ingon pa ni Jesus Christ sa Matthew chapter 7 verse 13 and 14 ha. Last verse na lang ni. Sa verse 13, enter ye in the straight gate, for wide is the gate, and broad is the way that leadeth to destruction, and many there be which go in thereat. Daghay nang nulod ato. Aduna daw gate, mo nang yung sulod. The straight gate, for wide, kanang straight gate mo atong sudlan ha. Naman, wide is the gate, and broad is the way that leadeth into destruction. Unya, dagang di nangagi ini. Kanang dalan daw, destruction. Kanang kamatayon. Unya, sa verse 14, because straight is the gate, tulid manggod ang dalan, ha? Kanang giingon niya, straight ba? Kanang going straight ba? Kanang magbag-uyog ka ba? Kanang iyag ka sa Ginoo. Mabita nang giingon si Jesus Christ is the voice of in the wilderness gani, na diin siya prepare the way of the Lord and straight straight the path, the crooked path. Kanang i-straight yun di mo ba kanang tulira yun ba kanang himuong ang Ginoo gyud mo agi nimo. Nya kinsa may mo prepare ana si Jesus Christ nga di nagdala siya sa tigyo nga nagingon ang amahan man gud iandam na mo na si Jesus Christ mo na gipani sa kalibutan, gipatubang sa kalibutan kay kung mubalik ang Ginoo mo nang giingon moagi siya ni atong mga nangagi kang Kristo Jesus kay dili daw ta kadto sa amahan kundi ta moagi kang Kristo Jesus. Sa verse 14 because straight is the gate and narrow is the way which leadeth into life, and so there be that find it. O tanawa ani pulungan ni nagingon gamay ra ang nakatultol sa dalan sa kinabuhi that leadeth into life. Gamay ra nakatultol mo na sa gamay may untag ubang ta apil ta ba mo bitaw na sa may kampo sa Ginoo kanang life na yung gatag mo nang gamay ra mo tuwa ning life ba ang ilang tuwan appointed to death. Why? Because you are walking in the way of death. Manang mudawat na lang ka-appointed and man wants to die. But after this, the judgment. Muyon ka nga ikaw gi-appoint nga mamatay. Unya, nganong mangayo mga kasadya nga din ikaw magkasakit? What purpose kuno? Para giatik nimo ang Ginoo kanang ambot pasabot ba? Unsa ba imong pagtuo? Nagtuo ka nga ang Ginoo life. Unya gusto mumutuo po ka nga appointed ka nga mamatay ka sa si Kristo ni anhi. O bitaw nang walay nakatultol anang dalan padulong sa kinabuhi. Kay ngano man naro mo gud na. Aba mo say naro lisod ba lisod. Kanang gamay ba? Gamay. Simple gamay, maglugos ka, di ba? Kaya daghan kayo mga trials, kanang mga pulong, isulay man na nimo. Ang trials na to, dili ng mga butang diri kalibutan. Ang trials na to, kanang pagbuhat sa sugo sa Ginoo. Manang tistingan yung ka, kung imo ba ng tuhuan, mabita na ang faith, mo na itong palihupon. Sa tanan pulong, usugo sa Ginoo, kung unsay gi-instruct na to, unsay gi-correct, mo na tuhuan na to. Although lisod mang gyud na, mo nang giingon ni Apostol Pablo sama daw na kuno sa usa ka butang nga kung kauno nimo pait pag-abot sa tiyang tampis na kayo na.
Mo na ang mga pulong sa Ginoo, maglugos ka og dawat, og buhat, og tuo. Pero kung imo nang tuhuan, mo nang gingon dili ka maulawan. Kay nga naman, power na sa Ginoo sa imong kaluwasan mo. Bito na akong gingon, gamay rin nakatultol ang dala mo na nga, unta kita nakatultol. Mo bito na akong gisulti ninyo nga ang live nga gihatag sa Ginoo nga itong giagian. Matod pa nyo, and few there be that find it. Gamay rin nakatultol ini. Pero yun na, dili makaingon nga daghan mga luwas. Mo na halos tanang tao, mutuog yun na appointed unto man wants to die. Kamu buuyin mo ana. Mo bitaw nang nangalagad ta sa Ginoo nga hantod mahimot ang tapos. Mo nang mugro gyud ta. Dapat mugro gyud ta into the knowledge of salvation. Mo bitaw na kumingon ninyo, ayaw gyud pakiasa ninyo labi na hapit mo balik ang Ginoo. Ayaw mo paguna na mo abot ang December. Kung maabot man galing praise the Lord, huna-hunaan ninyo nga makapanganda mo kung kanus mo balik ang Ginoo. Mo nang iya sa Ginoo, wala na nagsit iyang mind dili sa butang sa kalibutan kundi sa taas. Kung ikaw iya sa Ginoo, set your mind on things above. Ingon pa ni Apostol Pablo sa Colossians chapter 2 verse 3. Set your mind on things above. Ingon pa sa ubang Bible, fix your heart ba? Fix your mind. I-fix na nga ang Ginoo sa dili madugay. Ayaw ina mudugay pa ako, di ko moingon ninyo madugay pa. Ako manggaling una-una, Lord. Kundi pa makamubalik karon ng December. O sa dili pa kamo abot mi December, pandama na lang gyud mi. Kuha mo ko nagtuo nga moabot pa mi December. Ako sa ako alang. Pero nagpray ko kung moabot man Ginoo, andama lang ko kanunay. Dili man ingong gibadlong nato nga di pa moabot. Ayaw lang gyud ninyo tuhoy nga napay tuig. Kaya ang ato ang pagpangalagad sa Ginoo nangandam ta sa iyong pagbalik. Kay wa ko'y nasayod. Mo bitaw nang ani mo dire kay una mo balik ang Ginoo. The twinkling of an eye kay mao man guna ang ikatulong gitawag og life nato. Ilisa na gyud ato ang madunot ngadto sa immortal. Mo na ato ang groaning ng pa ni Apostol Pablo nga kita masuutan og sinina nga dili madunot. Kay kini ato ang lawas magud madunot ra man gud ni. Mo na nga ang Ginoo nagatag og spiritual life nga diin mao na ato ang maintenance sa atong life karon nga diin ang pulong sa Ginoo mo ay nag-lead nato ba. Mo na naggiya. Mo na gingon kinsa katong gigiyan sa Espiritu Santo mo to ang mga anak sa Dios. Led by the Spirit, they are the sons of God. Manindog tanan.